Karong Pasko, nagdamgo ang atong parokya ug usa ka outdoor kitchen. Usa ka lugar diin ang pagkaon mahimong higayon sa panag-uban ug kalipay. Ito ang paalala sa lahat niyang anak. Hakbang pa, kapit lang, wala sa ating maiiwan. Kaya pa, laban lang, gabay na di pagmamahalan. Andito muli ang himala ng Pasko. Matag bola, usa ka pag-ampo. Matag color, usa ka lakang padulong sa pagtukod sa atong outdoor parish kitchen. Berde. Ang berde nagdala og paglaom. Ang bilis sa pag-atiman sa kinabuhi ug pagtubo sa komunidad. Bulawan. Ang bulawan nagdanag sa pagkamaayo. Ang espiritu sa pagpaambit sa panalangin. Asul. Ang asul nagdala og kalinaw. Ang pag-ampo nga ang parokya mahimong puloy-anan sa panaghiusa. Pula. Ang pula nagpasabot sa gugma. Ang atong tinguha nga mag-atiman sa mga pamilya nga nanginahanglan. Maghiusa kita sa pagtukod dili lang og kusina apan usa ka lamisa sa gugma, paglaom, pagkamaayo ug kalinaw. Kuyog ta sa misyon karong Pasko.